Sa usa ka Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Ormoc City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Letlet. Dok! Malakay ka! Basta na! Hello, ha? Ayaw pag-apil-apil. Ikaw ba? Tingnan, tikan. Ayaw pag-apas dito sa sugalang. Ano ba? Napili na hinuot ko. Maagot tayo bugas, Dong! Mong niapas ko di mo, kay way makaon ang atong mga anak! Maghuwat ka kung kanus ako mo uli. Ayaw pag-apas dito, ha? Mangayo kag kwarta. Kay, baka di balas na. Dong! Ay naunsa man intaw ng imong bana, Letlet, uy. Grabe naman nakahingulatan nimo. Nagmahay bitaw ko, ma. Ngano nakigminyo ko anang tawhana. Unya unsaon man na. Ayaw kog ina nga mag-antos ra ka ana. Nilaong paghihapon ko, ma. Nga mausab ang batasan sa akong bana. Ah, day. Mulakaw ko, ha? Asa man ka, Dong? Patuon ko sa kong kumpare. Pasuruyon ko dito sa ila. Mag-inom mo? Ah, amot lang. Aw, istura-isturya lang tingali. Ah, sige na. Ato na ko, ha? Gabiin na. Pero wa pa mauli akong bana. Able! Able! Siya na rin niabot. Kadugay ko ni mo nakable, ha? Kuan man gud, Dong. Nanghigda na man gud ni Dong. Pasay na laki, ha? Unya, imo pang gipaambak sa bintana aron di na ako masakpan. Dong, nagpataka na ba nagkagyaw-yaw? Uy! Uy! Tarunga ko, ha? Tingali upat yun taon niya ka. Ha? Tarunga ko. Dong, Dong, unsa man ka, Dong? Uy! Ah, gikuha na mo ko na nimo sundang. Aman, gusto ka nga putlon ko ning liog di mo, ha? Dong, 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 kuha ay taon ng sundang nga imong gibutang sa kong liog. Mapanuwayan ka. Dong, Dong, maluhi ka, Dong. Wisit ng inahan ninyo. Dugay kay nakaablis putahan. Naglagot ko. Gipahuwat-huwat ko sa gawas. Kamusab, wa man sa mong mga able, ha? Nakatug man gud mi pa. Nakamata man mi si Inday kay bana man kaayo ka. Ayaw na kasuko pa. Ibutang lang ng sundang pa. Wisit! Kaon na, Dong. Ah, mga bata day, nakakaon na? Human na, Dong. Ah, sige. Dali na. Doon ang tagaon. Ah, day. Pasensya na ka sa nahitabo gabi, ha? Hubog kay ko, eh. Dong, unsa ka ha kung dili na lang gyud ka mo inom? Lain mo gud kay ka mahubog, uy. Mapatay man siguro minimo. Ay, ang ako man ko mga barkada, day. Di magpabalibad ako, maong makainom gid ko. Dong, hangyo lang nako, likayin na lang na imong mga barkada. Kay wa gyud ay ayo. Basig og mao niya ni hinungdan nga mapatay minimo. Ah, o day, oh. Mag-usab na ko. Di na ako mag-inom-inom. Papa ron ba, dili na siya hubuga mauli sa ato. Mao lagi, nak. Og nalipay kay kos gipakita ang kausaban sa iyong amahan. Nindot og dili na hubog si Papa mano aron way away, ma. Day! Day, Litlit! Uy, hala. Anak! Naa na si Papa, ma. Ah, oo. Kuha aning akong mga daw. Uy, unsa man ni imong dadong? Atong mga kinahanglan ng suway. Nakapakyaw manggod ko maong nangumpra na lang ko, day. Inday, bebe, di ako igipalit nga lami nga para ninyo, nak. Salamat, pa. Mulakaw na ko, day. Asa man ka dong? Muadto ko sa Pikas Barangay, day. Kay nakoy trabahoon dito. Ah, yan unsa man mouli ra ka inig hapon dong? Ah, oo, day. Mauli ra ko sayo kay gamay ra man ang trabahoon ako dito. Ah, sige dong. Kay mag-andam na kong panihapon nato. Sayo man lagi kag nauli dong. Ah, dali ra na human ang among trabaho, day. Uy. Uy, nakainom ka dong? Ah, ay, wa jud ko makabalibad sa tag-iya nga akong gitrabahoan. Hindi painom gid ko. Mao ba? Uy, hala dong. Wa para ba ko makaluto kay sayo pa magud kaayo? Oh, mao ba? Ah, okay ra day. Ah, matuog lang una ko ha. Og pukawa lang unya ko ninyo kung makaluto na mo. Hmm? Sige dong. Inday? Ma, Asa man si ate nimo? tuwa sa gawas, ma. Ikaw nalay pukaw ni papa nimo be. Ingna nga manihapon na. Oo, ma. Ay. Salamat intahon Diyos ko. Nga, nag-usab na gid ang akong bana. Maayo og padayon na ning iyang kausaban, uy. Bahala og makainom basta dili lang mi dapatan. Dodong! Ngano na? Dong! Dong, naunsa man ka nga imo nagikulat ang imong anak? Ah, bwisit mong dako! Nganong inyo makong gipukaw, ha? Isturbo mo sa akong pagkatong! Gipukaw ka kay mga una ta. Ah, basag di ko ninyo. Basag di ko, ha? Eh, Inday, sige na, ayaw na naghilabtis papa ni mo. Kay, natuog naman nagbalik. Sige na, sige na. Tawagan na lang si ate ni mo kay kita na lang mangaon. Kami na lang si Inday ang mangugas sa atong gikan-an, ma. Bitaw, ma. Kami na lang si ate ang manglimpyo ini. Ako ra. Ate man na lang yung mga assignment. Sure ka, ma? O lagi. Oh! Manari mo kaon, ha? O, dong. Nganong wa man ko ninyo pukawa? Gipukaw man ka pa. Nasuko man ka. Imo man gani kong gidapatan. Ah, mga bwisit mo na! Nangaon lang mo kinyo! Uy. Dong, dong, saan man yung kutsilyo? Imo ko gipalagot, ha? Mga hangol mo! Nangaon lang mo kinyo! Ha? Dong, dong. Gusto ka nga! Kulgulon ko ng liog ni mong kutsilyo, ha? Dong, ayaw, dong. Uy, mamatay na si mama. Ah, patyon sa ning inahan ninyo! Bwisit eh! Ibutang ka ng kutsilyo, dong. Oh, sige. Sige, suoy pa kay patsot ka sa dako. Giugbok nimo ang kutsilyo sa lamisa! Musukol na mo na ako, ha? Kinahanglan na kay suklan pa. Kay dili na maayo imong gibuhat ni mama. Sabyo ko ni sabaw si Riawan. Ano ba kabuhi ko? Ah! Ah! Kainit! Mga anak! Mga anak! Tagan mo! Tagan mo! Ma, Ama na kita sa kalibunan. Mga anak, anhi lang una ta manago ninyo ha. Ano dili ta makitaan sa iyong amahan? Kinahanglan na ta nga mabiya sa ato, maoy. Ayaw mo kabalaka. Og mamato ko sa kapitan. Mangayo kong tabang niya. Na maroy libre nga pabahay. Tabangan ti kaya nga makapuyo dito. Salamat kayo, Kapitan. Salamat gyud kaayo. Mga anak, unsa man, okay na mo ning atong gipuy-an? Okay na ni maoy. Ngay na lang naatay kapuy-an. Nindot hinuon nga ni ata dinhi, ma. Aron dili na tahagisan ni Papa. O anak, kinahanglan nga magpalayo ta sa inyong amahan. Aron dili ta madisgrasya. Unsa? Naa si Papa nimo? O ma, naa sa gawas. Nangita nimo. O unsa man ko niyang tuyo? Wa ko mahibaw, ma. Atua lang. Nganong niya ka? Unsa imong tuyo? Day, day, maluoy ka na ako. Pasayloa lang ko sa akong gibuhat, day. Balik na lang sa ato, day. Dong, Nahibaw ko nga dako kay kugsa ninyo. Hatagi lang kong laing higayon, day. Ako isaan ni mga magbag-o na ko. Ayaw namig sa muka. Oh, Malinaw na ko uban sa atong mga anak. Day, dili ko mabuhi kung wa mo. Kung di mo mubalik sa una na itong gipuyan. Ah, sige, anhi ko puyo. Unsa? Nganong imong gidang imong mga gamit dinhi? Bahala nagmasuko ka na ko, day. Anhi ko tipon ninyo. Hatagi lang naghigayon si Papa, ma. Nak, Siguro alang gyud pahangan mag-usap na ka nga dili na minimo hagisan. Ah, una ko. Akong isaa ninyo. Nga mag-usap na ko, nak. Magbinuutan ako. Nalipay ko sa gipakitang kausaban karon sa kumbana. Buot na na siya. O wa na sab siya mag-inom-inom. Ay, maayo ang taghingpit na lang gyud ang iyang kausaban. Oh, Inday, di ama lagi ka. Wa ka di mo eskwela? Dili na ko eskwela, ma. Unsa? Ang ano good in town? Sige na. Pag-ilis na sa imong uniform. Aron mo eskwela ka. Dili na lagi ko eskwela, ma. Inday, dili na mahimo, ha? Eskwela na, sige na. Kay naa para ba ko'y lakton? Mukuyog lang ko ni mo, mapi. Kung asa ka paingon. Nak, dili lagi na mahimo. Kung dili magari ka mo eskwela, pundo na lang dinhi sa bay. Ay, salamat in town. Humanagit kong pangumpra. Kinahanglan nga makaluto din ko sa mong panihapon kay basig mo ulit sayo si Dudong. Ayaw pa! Oh, si Inday pa rin naghilak? Ano man ka? Dong? Ah. Oh. Oh, sa ka nagibuhat mo sa itong anak? Ganong gituot mo kinataw sa itong anak? Ma! Salbayas ka! Salbayas ka pagkamahanak ka! Imong giunay ang imong anak! Anak, tugani ko. Dugay na ba nagibuhat sa mga amahan ni mo? Kaya ka gibinuangan? Oh, ma. Sa una pa, sa nag-edad pa kong 12, iyan akong gipahibuslan. Ginoo ko. Ano ko ka man mo sultin ako? Iyang man kong giingnan, ma. Ngapat yung taniyang tanan kung mutugad ko siyang gibuhat nako. Mao bitaw mahadlok ko magpabilin dinhi sa ato. Kay kunwa ka, iyang man kong pahimuslan. Ginoo ko. Ato nag-report sa mga pulis ang nahitabo ni mo, ha? Kinahanglan nga mapriso ang imong amahan. Unsa ma? Nisibat si Papa? O, nak. Nahibaw tingali siya nga ako si ipapriso sa gibuhat sa imong igsuon. Unya sa plano ni Mama? Ako pahibawan ng mga pulis. Ipapangita gyud ang inyong amahan. Aron manubag siya sa gibuhat sa imong manghod. Pila na kabuan na. Pila na kabuan ang nakalabay pero wa pa gyud kay balita sa salbahis ta kung bana. Hain mo gyud ka magtago ni salbahis. Kisa man nanawag nako. Hello? Hello, si Ma'am Litlit eh. Oo, sir. Kinsa ni palihog? Pulis ni Ma'am. Ari dayon sa presinto, Ma'am, kay nadakpan yung bana. Unsa? Sa katapusan, nadakpan ka nagyong salbahisa ka! Grabe ka! Dili pa igo kay mo kung dapatan ko makainom ka! Dugay na rin mo gipahibos na ng atong anak! Baboy ka! Ug karon kinadakpan ka naman! Madugta ka res bilanggoan! Aw, ako ni serbisyon. Unsaon, makasama. Ipaniguro na ko nimo. Nga dili ka na makagawas pa dinhi. Anhi ka na dinhi mamatay. Bawat sanggol na isilang sariling kapala magkama Gipapriso na kong akong bana tungod sa gibuhat niya sa among anak. Sa pagkakaron, naminyo ko og lain. Wa ko magmahay kay pinangga man ko niya, ingon man ang akong anak. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagat ning akong tampo. More power sa RMN.